sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aming batikoson, oh, pati Arbonong Junior, oh, Bernie Pito,
three-time KBP Golden Dove awardee and the two-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Murang magulay ko Good morning! Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas. Magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas. Good morning universe. Good afternoon world. Good evening Europe and US. Bitaw, kumusta ka mong tanan? Welcome na usab sa itong programa ni Ining Buntaga. Alas 6:54 na Pebrero 23 ni gawas na si Haring Adlaw. Ito po ang inyong Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. O ngayong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Good morning! Good morning, bye Bernie. Tuesday. Kumusta ka mong tanan? May kahimtang, samtang kamo, anaaga prepara sa inyong mga pamahaw, niining buntaga, hinaot nga kato mga drive diha. Amping mo permi, sir, ma'am. Padulong sa inyong opisina. Okay, Ay, salamat nindot kayong panahon. Si Haring Adlaw ni gawas na. Tana ang kaanyag, ang kasilaw, ingana po ng grasya nga kasilaw nga moabot. Sa mga taxi driver, mga jeepney driver, good morning. Sa nakaroon sa mga merkado, good morning. Naminaw po mo sa 93.5 Home Radio. O siyempre nata sa online sa Gahi ni Bay. Thank you very much. Alright. Sa 93.5. Oy, by the way ha, kanang ningangaron ang mga mag-uuma na pod. Ninganga. Kaluoy ba? Ina ko ngano. Ngano, why? Talimang ka ang Agriculture Department, maingon nga mag-import tag daghang karne. Kada ba magkuha ta og daghang karne sa gawas. Ganahan Di ka sa gawas sa nasod. Kanang ko nga department kay pro-Pilipino kayo ang dating. Oo, pro-Pilipino kayo ang dating. Lalimang ka, unya, para di ta maglisod sa ato ang mga karne dere, ha? Unya kung iyo sa mo, when was that? About a month ago? Kaning palutaw-lutaw dahil nga na ay African swine fever. Tamag yung ko! Kaning atong edad, medyo talagsa na ta kay masipyat ani ka. Ana, limang ka, ning atong edad, wapatasokan masakpan. Samot na ni kung naatay mga yaw-yawan. Tanawa ninyo ha. Karon, kanang rekomenda, sugyot sa Agriculture Department nga, mag-import ta para di ta makulang sa ato ang mga sa ato ang karne. Gikan sa gawas. Unya para unsa di maglisod atong ubsan ang ilang taripa. Kanang importation tax ba. Kanang pagsulod diri ana nga ipababa na to bisag kanang 5%. Yabo mga kagahi. Grabe bay. Nganong wala daw ingon ana gibati ang atong mga local producers, hog raisers, ha? Ang katong mga naay mga ranchuhan, ngano wa nila na mabati kanang ingon ana kaikag ninyo nga ila silang tabangan kaysa kana mag-import mo? Kasi lang kagahi art. Tanaw sa lang kasi lang ako sang ginalili, unsa lugar advantage na. Kung mag-import pa kagahi art, dili ba advantage nga mas barato ang karne. Mas barato gid ang karne bay. Kay lalimang ka sa local libutan to pila patarawa kay sila barato di pre bugas bitaw di. Nga mo na mag-import ta kay mas may nang import kita tanawa to mga consumers makapili gyud daghang kita susis mo barato. So dili ba na pwede nga nindot ng anggulo? Pwede po. Barato ang karne. Kaya magkagawad man ka. Ino pa mo nga tungod sa kabarato sa karne. Ato pong gipatay ang mag-uumat ha. Mao gyud ni tabo. Ana na diha. Mo na nitabo sa. So unsay mo asa ka mamili? Kung sa una di ba nga atong bugas sa una mas nindot pa man kata diri mo nang yabo ta dinig nang import tag bugas. Kapenting baratuhan na. Oo, di barato pero patay ang imong mga katawhan. Kada bang can you not guys make something nga mas matabangan nato ang atong local producers unya mapaubos pod ang karne.
presyo sa karne. Anaon daw nato, di na siya pwede. Basig daiglahi ang kalidad sa import kay di na ka mag-pressure cook, dali na kay mahumok ang lauya. Dili ba kana nga anggol, dili sa nato na pwede Mao ba? Basin day nga ang ilang karne diha. Oh. Imo lang ng pabukalan og pila ka. Humok na dayon, di para aton diri ang pag pressure cook nimo mabot pag 5 ka oras. Nagyon sa niyo pagkasigurado nga kanang imo mga parinti nga ilauya kuang yun na safe. Ayaw lagi na-emphasize nga lang ako na silang relatives. Ha? Or basig mas lami kay ang ilang baboy dito buhi pa lang marinated na. O kana nga anggulo, di sa kanag ang anggulo. Ginapatay man yata sa gobyerno nga ito Wala na mga problema. Ano? Purot, so mag-import taloy. Labi. Kanya, ideklara dahil nga African Swine Fever. Ihawa ang tanang mga baboy. Kanang patyon, pak, ipukundian, pak, ilubong. Naglamaw manggod mo. Okay, wala mo nagamit og kanang mga feeds. Nana ba? Pagkamatay, agay wala tay babo, ay mo kahadlo. Mag-import ta. Mag-import ta, di tangay mabalaka. Patay. Nana ba? Di ba? Ano na daw na? Nansa naman Mga ma'am og sir. Kana bang wala na lang yung tayo lain nga pagkahimuon ani. So, na ako'y pangutanan ninyo diha. Paminaw diha, brother nga kuan, Harold Kabasan sa Opol. Paminaw mo. Dapat bang mag-import gyud og karne? Tubaga po daw na ninyo. Oo, kailangan. Kay Kay kulang. wala na karne. Kaya mo litson nga tag 3-5, duhara ka dangaw. Dili. Luon Dili! nga mag-uma. Samantaon mong kalaki. Natay igo nga. Natay nga karne dire, tabangan na Supply. to ang ato. Tangkilikin ang sariling atin Ah. para mabuhi ang Pinoy. Ikatulo, kani ako lang naunaan, ay lang mo galain. Dili na ako ang mga igala. Ang programang ito ay hindi po ito. Naisip ko lang ito. Kagahi at ano na lang, depende kung nagbra ang importer. Ha? Depende kung nagbra o nagpantira ang importer. Ano? So, dawaton nimo. Pareho na sa nagbaligya. Day, di ko gingana, day. Pero kung gwapa galing, dito testingan daw na, day. Delikado nga ni... Ano man na namaligag helmet yan, nagbrade sa ka, nag-tiktok ra. Kusog kaayo ang helmet. Kusog king halin eh. Oh, bunalan sa asawa. No, nagpalit ka na, ngawa man kay motor. Bitaw ko andang tingala 20 ka buka arinula. Sao man mo ng 20 ka arinula? Bahala na. Basta kay gwapa ang namaligya. Ano ba? Ano ito? Ano na siya. Nagunaw. Naunsa man lang, anong nagkarat-karat ko ni imong effects? Nagunahon na lang ko basig pwede po ta magpagawas nga medyo na yung mga dimayo na kanang mga kalapating mababa ang lipad. Para mapulihan po na sila imported. Di ka gusto na? Di ko gusto na. Ganun kalapating mababa ang lipad. Yan di ka Sa gana. 23 naman, katapusan naman deron sa Pebrero, no? Oo, tingbayan na po sa Marso. Marso na po, no? Kung si bayad sa Marso, papagani na ito mabayad rin Pebrero. Kulba na kayo mga bangko karon, sila na yung musulong. Saom na ito, eh. Ay, natay good vibes inyo, eh. Good vibes sa nato na si Kwan, eh. Sige, Good morning day kay Coach RJ. Coach RJ! Tingnan mo na, paminaw mong tarong sa mga nasa radyo o nagtanaw karon. Tanawan ninyo ni ato ang Kwan, Terrific Tuesday. Kay anak alam mo kung ani kagahi ay. Sometimes sa kalisod sa panahon. Diri ra man gyud ang ending muuli ka. Ang makapaganan nimo ang imo mang karelasyon. Di ba bisan unsa ka kapoy sa kalisod. Pero kung pag-uli nimo, hapsay. Naagib kay ulian. Kung hapsay ang relasyon, okay na, balag ka pikapi ra ta. Balag dili brewed coffee. Balag nga. Para dili adlay rice Uy, coffee. tayo sa ka lang, grabe po ang mga pandesal ron. Muna kahiri sila nga ang gahay ni Bay, ga pandesal. Gano'n kasayo ba ninyo mahurot? Pwede ba yung daghanon og luto? Anak. Di bahaw na gapon na hurot. Grabe. Mga kagahi. Iabot na ba ito si Lito nagdalagpan? Ay, salamat, Ginoo ko. Ingani kagahi, si Ipahatod Coach na dali RJ, nasa itudlo sa inyo para unsaon pag-improve ang atong relasyon, di lang sa asawa, di lang sa uyab, pati sa mga higala.
Sa usag-usa. Sa usa-usa. Kaya mo man na importante yun. At sa una na ito na si Coach RJ Again pag uli gikag trabaho unsa man ang mga hagit sa kinabuhi nga ato ang nasinati gawas sa balay. Pag uli nato sa balay, dapat way lain nga tawo nga mosabot nato kundi ang ato ang kapamilya. Way lain nga mo sapupo nato, mo sabak nato, mo gakos ka nato. Mo kanag yung muta mo kuan yun ba? Tabi sa kung sa kakamaoy, nagi mo. Nagi mo trapo ni mo init nga labakara. Pag abot ni mo balay. Kay bisag ka na mong galang, bisag biyan, may kas bangka, pero hulatan may gyapon ka pag-abot sa. Ana. Bahala ka bayana ka ana dito. Pero pag abot dito sa unahan. Unahan nadik yung naghulat. Anda nga. Kadugay ba din mo? Pero napay sana. Nana sa imong kwarta, nindit imong sakyan. Pero kung bati gyapon ng relasyon, wala gyapon na, wala pulos. Wala nga, mag-uli og balay, ang balay gihimo lang katulganan. O niya sayo mo lakaw. Correct. So, nag-uban pa mo sa usa ka relasyon or usa ka Pinoy-anan nga waday ka mo masayon nga kana ang usa sa pinaka-importanteng butang ning kalibutan na labi na karong panahon sa pandemya. Di ba? Ambot lang mo yun ba nga tong birthday boy nga si Edelberto Sinadjan Jr. Kaila ka na? Happy birthday, Chip Dodo! Happy birthday! Sinadjan sa Home Radio. Okay siya in charge nganong nagtugpinugmi sa kahanginan. Mo na nga sa tanan dere bahalag ka sa amin sa mong station manager di lang yun sa amo ang ayaw lang yun kang Edelberto. Wala pa ang tower na si Edelberto. Padudo niya Edelberto dahil ka. Uya Junior po dahil ka. Bantong ramang niya midya bataminta basta Junior. Junior po dahil ni. Okay, ani ana mga higala si Coach RJ. Kami na magtarong ani ha. Kang Coach RJ Goyeneche labot sa ihang topic nga good vibes. Good vibes. Segment ba na? Di ba topic? Nakapagupit ka lang han. Kabalo sa Emilan, i-roll na. Nakabalo sa Emilan nga nagpagupit ka. How to improve your relationship. Hello mga kagahi, kini si Coach RJ and today atong istoryahan ang unsaon pag-improve ang atoang mga relationship. Dili lang relationship sa atoang uyab, sa atoang asawa. Ana, tara ba? Imposible man tarungan ganin na ninyo. Mura magkaroon pa mo, mura mapito. Taga-ABS gud ba mo gikan? Oy, kita taga-ABS, ang wire man mo di taga-ABS. Alright, aniya sa makausapa si Coach RJ Goyeneche. How to improve your relationship. Hello mga kagahi, kini si Coach RJ and today atong istoryahan ang unsaon pag-improve ang atoang mga relationship. Dili lang relationship sa atoang uyab, Yan na billboard. Kayo. Punon daw niya kagandi oro yung ato nga billboard. Kung kano sa mato nasugdan. Ana, ginasugdan na namo ron. Bugoy yun ni si Jamal ba? Si Mayor James ba? Kani, mo na diya ba nga kuhan? Pero mo rin, mag-uban-uban kayo kani Mayor James. Ayun. Correct. Mga kagahi diya, kumusta namong tanan? Pag-shoutout sa tabi. Shoutout nato ang ato ang mga kuhan. Mga kahigalaan, kahigsuunan, diya sa kuan. Itira lang. I-try naman ka na nimo ka kanina. Yang ano na yun alam mo na ron. Again How to improve your relationship. Hello mga kagahi, kini si Coach RJ and today atong istoryahan ang unsaon pag-improve ang atoang mga relationship. Ginoo diya ay sos, ngano man ni ganina nga. Naunsa naman di ron, naon lang nato na. Ari, tra. Okay. Tira. 1. How to improve your relationship. Hello mga kagahi, kini si Coach RJ and today atong istoryahan ang unsaon pag-improve ang atoang mga relationship. Dili lang relationship sa atoang uyab, sa atoang asawa, sa tanan na siya, sa atong boss, sa atong friends, tanan na siya. Kung saan pag-improve sa atong relationship nga moabot siya ng level nga tsada, ka nang gusto ginatong nga level. First,
Tulo ni siya ka letter A. Ang first nga letter A, attention. Give attention. Unsa man ning attention? Dili ka nang kung magstorya bitaw mo, ayaw nang na ay cellphone, nga tan-aw na po kasaya, cellphone na po, tan-aw po kasaya, cellphone na po, dili na na. Coach, unsa di ka importante ang panghatag og attention? Gikan sa respect, sa love, tanan gani ma-feel sa tao kumuhatag ka sa ila og attention. Meaning, kung makipagstorya ka sa ila, eye-to-eye contact, paminaw sa ilang story, feedback sa ilang story para makaingon sila nga, uy, importante giday ko, ani nga tao. Na-notice na to, kanang time nga magtanaw sa to ang tao, niya magtanaw na po sa cellphone, tanaw po balik sa tao, ma-feel na to nga dili kita ang pinaka-importante nga tao para ana nga person. So if you have a wife na kay uyab, give full attention, ayaw pag cellphone, ayaw pag dula, tanaw saya eye to eye. Paminaw mo iyang words. Kaya importante kay ni ana nga tao. Believe me, makatabag gina sa inyong relationship. Second nga appreciation. Kita tanan gusto kita ma-appreciate sa ato ang mga isig ka tao. Whether atong partner, atong friends, atong wife, atong husband, we need to be appreciated. Kaya kung may tag-appreciate, dili kay sa, oy love, salamat ha kay imo kong gilutuan. Salamat kay imo kong ginani. Mura na kang nag-hire og maid. Dili na. Meaning, i-appreciate na nga tao as a whole. Sa kinsa na siya, gikan sa iyang best, padulong sa iyang worst because mo na siya ang totality kung kinsa ni nga tao. I-appreciate that person as who that person is. Coach, unsa ikatulo? Adoration. Sa man ang adoration, coach? Adoration, meaning, himua ang 1 and 2. Kanang ma-feel sa atong partner nga grabe. He adores me. She adores me. Promise. If nadumduman na to, sa mga lovers niya, no? Tanan na to gipanghimo sa sugod sa atong relationship. Grabe atong attention anang person, grabe ta mo appreciate. And then as time went by, hinay-hinay nawala. Unsay sikreto para dili mo end ang relationship? Do what you did sa start sa relationship. And dili gina nimo makita ng end sa relationship. So, be consistent every day, pay attention, appreciate, gamay ra nang abutang. Pero dako na kanang atabang. Mustak na siya hinay, and then suddenly, grabe. Anyway, mga kagahi, I hope nakatabang ni sa inyo ha, kay muna ato ang good vibes for today. So again, this is Coach RJ and I'll see you sa next nga video dire sa Gahi ni Bay. Nimong mahibaw-an, mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi, dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita atod ka nato sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Ug gani ang detalye sa ato nga mga balita. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Patay ang usa ka backrider sa motorsiklo human maaksidente sa daan sa Don Carlos Bukidnon. Na ilang biktima nga si Dennis General. Sa investigasyon, nakabangga ang motorsiklo sa usa ka bao-bao kung tricab nga kalit mi left turn. Nadala pa sa ospital ang biktima apan gideklara kining dead on arrival. Patay ang usa ka suspek sa pagpanlugo sa 8 anyos nga batang babae sa Tacorong City, Sultan Kudarat. Suma sa mga polis ang suspek nga si nanghablot og armas sa mga otoridad human kini giaresto. Napulisan kini og gideklarang dead on arrival pod sa ospital. Sunog ang usa ka bodega sa harina sa agricultural products sa barangay Kasigno, Taguluan, Misamis Oriental. Naglisod pagpalong sa kalayo ang mga bombero tungod kay dunay chemical sud sa bodega nga nakapakusog sa mot sa kayo. Gitabang sa ang duha ka bombero human nakasinghot o sa maong nga chemical. Kamulo pa ang investigasyon sa hinungdan sa maong sunog. Nahibaw na ang hinungdan sa pagkalit kolor pula sa dagat sa barangay
Triunfo ug Barangay San Roque, Ozamis City. Ano naman? Suma ni Jesse Chris Apales antig pamaba sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR sa Misamis Occidental tungod kini sa cyanobacteria ug algae blooms nga nailang red tide. Ito tinuod nga katong istorya nimo nga nagdungan sila regla niya ng liog dagat. Di maoy. Di mao. Alin, patang balita lagi. Naglahi ang color sa tubig kalit kay mas daghan ang mga pigmented algae cells kasagarang ga color pula, green, brown o yellow ang tubig kun dunay ingon ini nga talagsaon nga phenomena. Subay niini gapahimangno ang BFAR Region 10 nga dili kinahanglang kanon, di pud pwede ibaligya ang mga isdang midagsa sa baybayon sa Barangay Balacanas, Villanueva ug Barangay Baluarte, Taguluan. Suma sa BFAR nga di masigurong luwas kini kanon sa tao, ilabi na nga dunay red tide sa silingang Wala na, probinsya. giinunon na. Karon pa ka musulti. Gipaundang ang quarry sa 5 ka operators nga way permit sud sa PBDEC sa Barangay Santa Ana, Taguluan, Misamis Oriental. Gimando kini sa kasamtangang administrator sa PBDEC nga si Pompi Lavinia. Suma ni Lavinia nga giguba sa mga quarry ang suba nga gahatag peligro sa katawan o kinaiyahan. Meaning, kidakop sila kay way permit. Nagibungkag. Kung naay permit, pwede sila. So ang naay permit, di makaguba sa kinaiyahan. Kulba sa nga permit. Ha? Gahi nga balita. Nagwelga ang mga mamaligya ay karne. Niundang silang pamaligya og karning baboy. Labi na sa Carmen ug Kugon Public Market sa Cagayan de Oro ug uban pa nga mga merkado sa nasod. Ngano? Kay wa sila kauyon sa gitakda nga presyo sa karning baboy Ceiling nga price. ubos kaayo. Suma sa mga mangarnihay lugi ni anang inyong gibutang nga 265 pesos la ang kilo. Nanawagan na yun sila kang Presidente Duterte nga tabangan in taon ang mga mamaligya ay karne ug di sila kay tukon kay maukini ang ilahang panginabuhi. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Ay, may buntag sa mga sa mga karni na nun. Sa namlay kaon na kaon lang tagkalamunggay. Alas 7:16 sa tong oras. Ito na po ang buwelta ni Art, ladies and gentlemen. The 3-time KBP Golden Dove Awardee. Ang bangaso na karon. Wa na'y shave. Tungod Sa Tungod sa kamahal sa blade. Ang inyong kagahi, Mr. Art Bonot Junior. Bay. Yana doon lang kamera gamay bay. Pagkita niya. One time lang. Mao ni ang among technical director. Long hair na siya pero Actually, gikagisan. ang iyang hair diri na nakutob. Long hair na. Oh. Kanang Tagiaway sa sawa, kalas kay kag shampoo. di ano siya. Nagpamubo lagi kag long hair. Di kasabaan kay kalas og shampoo. Ang buwelta hatod ka nato sa Cherry C, calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikayog sa tong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga gi-endorso mismo sa tuang doktora nga gwapa. Good morning kanimo da Doc Cheryl Bularon. Cherry C para mas healthy and COVID free. Sa mga hilig og karne, Uy. labi na mga presko nga karne. Uy. Buwis sa imported nga karne. Paubsan sa DA. Mao kini ang nakita nilang solusyon sa pagmahal sa karne. Ngagikan sa 30 hangtod 40. Ibutang na lang kini gikan sa 5 ngadto sa 20% pre. Kini nga rekomendasyon. Grabe. Nakatilaw og sa Senado
grabing sermon. Sumapa sa mga senador. Otro po ni mga senador. Karoon pa po mag-unsa kung daw ginapatay ang mga local producer, makaluluoy nga farmer. Samot nga di na sila makabangon gikan sa malisod nga panahon. Depensa sa Agriculture Department, temporary lang man og di permanent. Temporary naman di ay. Usa ka tuig lang gud kini nga rekomendasyon. Aya ibalik ang naandan nga sitwasyon. Unya di po sila mabalaka. Kay ang DA maghatag man pod og ayuda sa mga uyamot apektadong mag-uuma. Naunsa naman taon ning gobyerno ta? Unta mapangitaan kini og solusyon. Inay ang mga Pinoy producer og farmer inyong pagapatyon. Ayaw taon ninyo tuguti mapilde sa importer, mga ma'am og sir. Ang mga local producer og hog raiser. Tagain taon ninyo na kung pagtagad kini nga problema. Ayaw taon ninyo himo ang tanga ang mga mag-uuma nga dugay rang ganganga. Time. Kainibay! Kainibay! Bye. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwerte cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana. Di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azor Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edus Loading Station, Bresa Drugstore, BHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aking batikoson. O pati Arbon of Junior. O Bernie Bitok Bitok. Kainibay. Kainibay. Kahit sa balita. Kahit sa kalingawan. Alas 7:22 na nagbabalik po ang inyong mga kagahi, ang Hilas King Bernie Bitok Bitok. Okay, sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Mga kagahi! Oh, Grabe, sa online ay nagtrending anyo. Napoy nag-PM sa ako ani. viral ni. Usa ka abogado. Wala sa dito nito sa kuan kanang trial court. Oh, Apan nahimong delivery rider sa street by.
Grabe. Delivery rider, attorney niya. Lawyer. Di ni ba sa attorney? Ngano man ni? Wala na. Ilado ni siya Ilado sa pa yung attorney. Mindanao. Ha? Di lang kay Cagayan de Oro. Pirmiro, abi na kong tungod kay wa na nagkaso. Mo nang nag-rider na lang. Tanawa lang ko ng background na niya sa Zoom. Mao galing. Bungbong palang daan, equivalent na sa imuhang koral. Bungbong pala. Ingon galing ko, lo, wala din nagkaso karon, nag-rider na niya. Dili di ay. Nag-rider na siya aron matabangan niya pinansyal Ang iyang friend. ang iyang friend. Anak nakamalumong kasi Yes. Ilag yun na ako kay Nakaingon gyud ta nga certified mo ni gahi. Mao ni ang kahi certified kahi kabay. Makauban nata karon live and alive si Attorney Alfred Gasyon. Good morning. Attorney, good morning. Good morning, noble sir. Gahi. Good morning mga kagahi. Good morning Ay. po sa tanang viewers o listeners o sa membro sa Pamilyang Ligon. Ay, tara. Og sa tanang mga members sa ligon.com. Good morning yung tanan. Kanang mga ligon.com ninyo gaduda na din ko ana ba. Sir, attorney, gahi pa ba? Medyo. Ay. So nagdudua og tubag mga kagahi. Attorney. Basta sigid-sigad gahi pag yun. Pero tinood yun ni siya attorney ning nahitabo. Kay abi na ko pirmiro pa yung kani abogado ni nag-rider. Abi na ko tungod kay wa na may gakaso day tingod ron. Apektado sa pandemya. Or, Dili di ay. or kanang for show lang. For show lang, may na lang. Tabasin na din sa ubos, ay kalimti, karong eleksyon. Basi nga na. Pero, gibuhat ni mo ni sir para sa imong higala, attorney? Actually, siya kagahi. Kuan na siya. Primero, atong simple round ato nga fundraising kay naman ko'y empleyado for 14 years which is nagtabang yun po sa ato. Pagsugod pa lang nato. Nag-stroke niya. Kinahanglan ko maguna-unang. Unsaon ako og hatag og ayuda po nga makarecover po siya sa iyang stroke. Masalamat gani ko kay gi-perform ang operation libre. Pinaagi ni Dr. Wensi Daya. Gahi pod. And so naguna-una kong scheme nga maka-raise kog funds. So akong primero idea is weekends mag street bike ko kay nakita man ako sa advertisement pod sa street bike nga pwede daw ka maka-earn og 2,000 per day. So kung giuna-una kung i-double ko na nakoy 4,000 na mahatag sa iya for one day. So kung weekends nakoy mga 8,000 mahatag sa iya kung 1 month. So that would be Mga 30 mil. Substantial na nga amount. So, muna akong plano initially 1 month and then i-adapt ang istorya sa social media outlet. Sa CDODEB. Sa CDODEB.com. No? Sa CDODEB. CDODEB.com. And then, naputay amigo nga kauban na to, si Atty. Melber Alinas nga labi-labi sa mo share po. So, mutong nisugod din og trend. So, karon pero malipayon gihapon ko tungod kay pag-trend niya. Natay mga amigo sa Gawas. In fact, na bago na itong amigo sa Gawas nga nin-pledge og $500. And all this amount will be given dito sa itong amigo nga kanhi og empleyado. Alright, kadyo lang attorney, no? Attorney ba ka? Abogado! Yan na ikaw galingon nga law firm. Nayo na law firm. Ha? Takaron, siya dili ba nagliso ka nga, nag-delivery ko karon? Wala ba Di ba ani man ang street buy? Mura man ka ng mga kuwang gyapon man. Nawag ka. Manawag ka. Kunya, may order. Pa-deliver. Ito, pandisalbi. Ana, paliton. Ana. Nya okay ra to attorney. Wala ba ka nga bro niyo na unsa man niya? Or ga-enjoy garbo o nag-enjoy or ga-enjoy ka sa imong ginahimo. Actually, ang kanang pagbike ato gina siyang hilig o Sabado Domingo devoted gina ko na siya ana ang activity. Di ko ga-entertain o client during weekends tungod ana ang activity. Karon nga nigibuhat nato ni murag doble ang atong nabuhat nag-enjoy ta kay naka-exercise ta ug nakasikat ta. At the same time nakatabang pagita. So murag fulfilling kay siya nga trabaho. Ingon pa nila nga walay lisod buhaton basta ikaw makatabang sa imong igsuon. That's one as a purpose. Murag lami pong paminaw. Dahil man ang utana sa ato, ano man di na lang ka maghatag o diretso. Tama. Tama. Kuha na lang imong savings para ihatag diretso. Number one, kita private practitioner man ta dili nga na pud kadako ang atong savings. So at the same time, pandemic karon medyo lisod gyud ang private practice and napod tayo gabuhion. So, kailangan lang, protektahan po nato itong savings para sa itong
dool sa dughan. And nagkuha po tag substantial amount pero dili po digo. So we needed a scheme nga maka-alibyo o makadugang ani atong tabang sa atong igsoon. Oh, attorney, wala po diha mahagit si Milber nga kuan attorney Milber Alinas so po siya nga ubanan po ta ka paniro para mas daghan ang atong kitaon para sa atong amigo. Wala po siya nagbali-bali ana o wag siya kasing karing para ana po. Ikaw ra gyud yun ana. Lahi ra yung ka attorney. Actually, suportado kay tanan niya kay iya sister-in-law ang tagiya sa street buy. Support siya. Iya lang. Sugur mo ko na siya pamalingki permente kada hapon. Ay noon po. Pero yung sa to yung bike, unsa kay to yung bike ka klase, di man to mountain bike no? O man to market bike. Ang bike nato basket. Ay, na basket. Uy, gwapo nino kay attorney hiling niya magbike. At least nakatabang pa siya. Pati si Attorney Milber Alinas mahilig ano po. yung hilig apog bike. Tapos nakatabang pa. O sa katinod siya kung magsige daw bike kay muok-ok daw. Lain ang kinatawa. Tanawa, hilaw ang katawa. Hehehe. Muna hindi ko mapalit yung bike. Dili man ta ngay mahadlok sa ukokon kay wa na may ukokon. Unya kani nga mga abogado nganong giimbita nato mga kagaya si Attorney Alfred Gassion tungod kay imagine mga kagaya ang iyang tumong makatabang sa ilahang friend. Ay, amigo. Nga di lang po nga magsina ta kuha na. Maagi yun. At least, tamang taani. Nga mo kita man itagtag 2,000 ani ato ang mga sa street buy. Ang point ani, gitagaan na mo og hint ni Attorney Alfred Gassion na kung kamusab na amoy bike, na amoy motorsiklo, imagine di giday magutman. Tama ba, Attorney? Correct. Ha? Correct. And precisely, isa po na naka-trigger na to, kakita na itong uban nga delivery, ga-bike pod. So kung una-una, wala yung rason nga nung dilit na makakaon karon sa pandemya. In fact, muna yaning kusog kayo karon sa market. So take the opportunity, maka-exercise ka pa, maka-adto ka paglaing lugar, makamit pagagdagan mga kaila. Daghang kuan, no? Daghang kaila daw, Bern. Attorney, kanang amigo naman po ta, attorney, bisag pa ta nag-ila, kanang pwede sa ka makatabang na ko attorney ni kung problema sa financial pod karon kay naman koy pangulikta na ko karon ng OIC sa ako ba. Pwede ba sa ko tabangan? Si Juna na gyud, si Juna. Mo willing po ka mo tabang sa kuan attorney. Pabaykon po kanya. Pag-bike ka daw. Ang sayon buhaton na kagahi Burns katong sama nga buhaton permini kagahi art. Ayaw lang pasapon. Muni karon disgrasya. Di na pa kay isa ka problema pa. Nay. Kato isa pa di mo ka problema. Gawas ka katong ginakuha na ka nga naiting bayad. Napato siya problema nga unsa diha. Ato lang niya pag ihongong lang. Ay ipadol lang gamay mong dali. Problema sa sustento ba pwede po ba ko nimo tabangan na attorney? Ay lang kay singgit para kita rin makado. Pwede ha. Natapaingon na si kaduha nga pulong ni kagahi art. Ayaw pud og angkon pero wala sustituhon. Dito ang kanang Attorney Gassion bali unsa gyud mukita gyud kung naa ka na mga delivery karon nga mga kuan business or endeavors. Yes, first day na to kagahi art, ni-spent lang ta around 3 hours. And atong income lugar kay ulan mangugayo atong Sunday. So limited gayo akong pagkuha order. So actually natay natigom nga 1,000 pesos equivalent lugar sa sales. When it comes to remuneration lang lugar as delivery, sa kanang 3 hours, naka-earn tag-income around 70 to 100 pesos. That's only for 3 hours. Pero ang atong basis ani karon sa pagtabang pod sa atong igsuon is ang ako mang kabasihan is ang sales. So nanatay mga 1,000 pesos nga na-earn ana ang 3 hours. Imagine. Pero sa income, muna ang gingon, mga 70 to 100 sa 3 hours pa lang na. Pampalit na nagbugas. Sa remuneration. Pampalit na nagbugas. 8 hours pa. Imagine, pampalit na siya bugas. Ang nana. Nana na isudan. Di ba? Sa lugar,
NFA pero makaon yapon na pa sudan gamay. Oh. Attorney, unsa man pag-appeal nila katong na yung mga bike or na yung mga motor? Unsa nila pag-appeal ana? Yes, Kanang sa street buy. Kuan na sila mo contact lang sa street buy. Na yung opisina man ng street buy nam siguro sa Divisoria or pwede sila mo inquire sa streetbuy.com. Streetbuy.com. Dali ra kayo. Walay Wa pagi quota no? Way quota no? ang nakagwapo pag inayani, ako na ning worth mentioning na ni siya kagahi art Oh. is ning hangyo ko sa street buy nga ang ilang komisyon, ilang i-reimburse sa ako para madugang nako og hatag ngadto sa kong beneficiary which is ning sugot. Wow. Kindness on the part sa kaning street buy. Ako kaya masalamat. Local gyud ba ning street buy, di ba? Cagayan de Oro gyud ba Kaning na? street buy, Cagayanon gini siya. Oh. Angay suportahan. Oo. Kay kanang uban nga mga riders diya, Manila based man na, Cebu based, di ba no? Kani street buy, Cagayanon gyud ni. Cagayanon gini siya. Sa atong experience po na nakagahi, medyo nadismaya tagamay kay kaning uban nga mga big businesses, mga dagko na, dili noon mo suporta sa local, ang ilang gayadap nga delivery companies, katupog mga nasyonal. So, luoy po din tao ng local sa ano grow kung dili na lang suportahan. Labi na ning mga big food chains. Tama. So, mga kagahi kuan diha kanang ato suportahan ang street buy. Attorney Gasyon, imong mensahe sa mga kauban nga mga bike enthusiasts o uban pa nga mga kahigalaan nato diha labot niini nga kanang opportunity nga they can earn the eye on the side, no, na maka-sideline sila. First is sa mga bike enthusiasts dia, if you find some time and gusto mo earn gamay og income, there are many ways, either sa street buy or sa other delivery scheme companies, pwede mo gamit ana para napod mo income. And then ang importante ana, by the time nga magbike ta, let's just observe the proper traffic rules and regulation. Dili kay tungod bike ta kita na dayon tanan priority. Let's be considerate also sa presence sa uban, sa pedestrian, sa uban sakyanan, and then let's respect their rights also. And sa uban katong nay mga motor, dili rason nga wala tay kwarta karong panahon na kay daghan kay pamaagi basta mo kayod lang ta. Oh, grabe. Daghang kay salamat. Thank you very much, Attorney Alfred Gasyon, certified Gahi Kabay. Thank you. Thank you. Grabe. Alas 7:35. Gikan kang Jefferson King Paquino de Leon, Attorney Dabesca, kang Dean Michael sa BDO, mas mudaghan pa unta mga tao sama kamalumong kasing-kasing sama ni Attorney Gasyon. Mo nang di lagi mag-angay family planning, dapat mga 20 kabuk anak ang mga. Yeah, happy birthday Jefferson. Blind man. Alas 7:36. Mamugas kami kadyon lang ha. Power. Kaini bay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana. Di bastang maluya. Miramax. Ooh. Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing.
Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Camo Camo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Save More Pharmacy, sa Kugon, Carmen Capital Compound, sa City Drugstore, sa Bulwa, Carmen Ugasaan, R&J Pharmacy, sa Agura, Makanhan, Upol, Kalaanan, Bugo ug Puntod, ug sa Cure All Drugstore, sa Taguluan, Puerto ug Hasaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili ako masgama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong gibiyaan. Thank you. Alas 7:39 sa itong oras. Ang ating... Uy, teka muna nga pala. Wag. Again, happy birthday sa among kulba kay among technician rin sa home radio. Si Edelberto Sinadjan Jr. Happy birthday. Happy birthday to you. Ay, happy birthday. Happy birthday. Ni-greet lang ko happy birthday na din pagkaon ni abot. Dili man important. Dagan salamat day. Oh, grabe bay pati atong take diri na Glad's Kitchen. Malipayon ni nga kitchen. Glad's Kitchen. Pakita na, be. Ay. Sus, kapangit sa naghawid na makagawa sa... Ay, focus ang naong sa naghawid sa pagkaon. Ginoo ko, makawala sa... Makaguba mo na sa reputasyon ng tao. Nga. Makawalas gana. Idolit sa kamera. Ayaw mo nang idolit ang pagkaon. Ang pagkaon, idolit pa dito. Yan dito, anak. Dili imong naong kay makawala sa gana. Salamat sa Glad's Kitchen. Init pa kayo? Nadi sila Facebook ko, Lani Enriquez Omega. Grabe kayo. Init pa kayo, murag relasyon. Init pa, Happy birthday. Oy, ang ating gugmang giyaha kayatid sa atin ng... Biramax Capsule, mas gay, mas lame. Lame. Kaing gudang kanding lame. Lame. Ang Biramax Capsule 100% herbal gini siya. FDA approved ni siya. Pwede sa babae, pwede sa lalaki. Ang nakalamian ni ang uban, pagtumal, gahi, wala na dayon. Ang nakalami sa Biramax, di ka mawawan. Gabi, kadlawon, hantod, magbuntag. Ay, basta lagi. Lamlam na. Testing lang. Available ni siya sa Save All Pharmacy, Farmasya Oro o sa Oro Pharmacy. Kung gusto ninyo nga i-deliver na, pwede po mo sa online mag-order. I-search lang ninyo ang Biramax na akong dagway dito. Medyo bati lang to pagka-photoshop ha. Medyo lagom ko dito ha. Magpa-picture ta outro. I-search lang nyo sa Facebook, Biramax Capsule. Na dito, kanaya ako mga dagway dia. I-contact lang na sila. Pwede sad mo nga deliveran mo dia ha. Within Cagayan de Oro City. Biramax Capsule.
O siyempre, ang atong gugmangyagad din sa atin ng TCK, the King of Colon Cleansing. So, gabi nakatesting na ka? Ha? Gahapon, birthday man sa akong anak, medyo daghan na po ko yung nakaon. Wala na problema, di na ako magproblema. Kanilang din ako, TCK. Ang nakalamian ni, naiuban diya karon nga barato kung pang-constipated lang. Ang nakalamian ning TCK, kay sagol pagid ni vegetable man ni siya og fruit juice drink. So gwapo sa panglawas. Usa lang din ang side effect diya po nga ma-cleanse nimo ang imong mga tinai diya. So katong mga kinaon nimo, katong niaging adlaw nako nga baka nga grabig sebo, way problema. Warak tanan ritso. So after ka mo kaon, medyo madaganan nimong kaon, kanilang dayon. TCK lang dayon. Kung gusto mo mag-order, i-search lang sa Facebook tck.ph. Again, tck.ph na sa Facebook. O sa ubang mga pharmacy na po ha. Bosa, TCK, the Colon King. Nana ang birthday celebrant! 28, 29, play that. 28, 29. Ha? 24 kapin ta. 24? Kapin. 24 ka nang naunga 24 na. Ang akong gipangutan na yung edad, dili ka na yung ginatira. Ladies and gentlemen, our celebrity taxi driver, Lito Inglesero. Mahirap talaga maging Boogie. Mahirap talaga maging heartthrob. Baday, good morning sa Tanan. May buntag to all the people listening right now. Good morning sa Tanan. To all the taxi drivers and the people gabi here in your house, in the market, good morning sa Tanan. Pasalamat yung Ginoo sa nindot nga panahon. So I would like to thank God to give beautiful clouds and no more rainy. Wow, no more rainy ha. Are you ready for your Lito's quote of the day? Yeah. Alright, Lito's quote of the day. Don't be afraid. Ansa? Afraid ba? Afraid. Say afraid. Cannot afford. Afraid? Afraid. Again? Don't be afraid to shine. Ansa? To shine. Shine! Ay, shine. Ano, sapatos? Oh, shine. Don't be afraid to shine. The world needs your light. Sige, paki-explain. Don't be afraid to shine. Ayaw ka dismaya sa bidlisiw. The world needs your light. Ang tibuok kalibutan nagkinanglan sa imong kahayag. Yeah! Nasakto rin sa mga gagalaan. Ito na po ang ating letter. Ug sumpay sa tunggong mangyak. Siri! Hello, Deko Dekang partner William Asinero, partner. Good morning, Reko, sa bingka ni Juabs. Good morning sa iyo. Lami pa ba? Bukdo pa ba? Ang bingka? Nabuak na daw. Buak na ang bingka. Partner, greet ko Carl o an Eileen Lee Eliazar o Bamboo Cabin. Greet ko to MCCB people, Lexbert and Carmel, Barbie, o siyempre si Ma'am MJ o si Nono diya sa MCCB. Salamat kayo. Dear Kagahi Bernie, Kagahi Lito. Dear the hard Bernie and the hard Lito. Naglibo na yung bagay. Sakit yung letter sender. Sa lalabet. Si Lilibet. Isa kito yung bana? Yung boyfriend si Nunoy. Si Nunoy. Dili mo sugot magpakisal. Okay. Thank you very much. Bisag dili mo sugot si Nunoy, apan nagparehistro gihapon ko para mo appeal sa mass wedding. But Nunoy, I did not yes to being a married, but there will be a time to go to lane to registered. Bahala na siya, i-surprise na lang nako siya. I don't care, Nunoy, to give a surprise. Bisag dili ka na si Nunoy magpakasal, pero nagparehistro ko. Nunoy, I did not like to marry, but I'm lying to register. Okay nga din ito mo! This is the starting of Love Line.
morning, Nonoy, pre. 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 Grabe, gwapo ka buya, pre. Musta, pre? Kulman mo kayo purma, pre. Nay abs na, pre. Oh, la. Ay, gym na, pre. Yan na mong asawa dari kagahapon. Congrats na, pre, ha? Ha? Ay, asawa, pre. Yung mga asawa ba, nakani gapon? Sa barangay? Dari gapon. Nagbit-bit sa inyong iro. Oh, grabe. Grabe balahibo, pre, no? Ang akong asawa, pre? Ang iro. Siyempre, ang iro. Ang dali na, dahil, pre. Grabe, pre, papadron niya gapon, pre. Digwal kayong dila, pre. Ang iro, pre? Imong asawa, pre. Burag ihangak, pre. Digwal kayong kuhan lagi. Grabe kayo. Pero may galing, pre, kay nindot na nga breed, pre, no? Kay blue og mata ba? Ang iro, pre? Ang imong asawa, pre. Gwapo, breed yung mga asawa. Pre, ha? Pero kamulog, pre, nag-ingkit man itong bukog. Ang iro, pre? Imong asawa galing. Nag-ingkit og iro, pre. Grabe na. Pero mubuk kay George, pre. Akong asawa, pre? Ang inyong iro, pre. Mubuk kay George, pre. Kita pa kinong puso, pre. Ang iro, pre? Ang si mong asawa, pre. Ay. Pero magtanaw, pre, ha? Murag yelo ang panty, pre. Ang iro, pre? Ang asawa na, pre? Ang asawa na, pre? Ang imong iro, pre. May na imong iro kay kapanty man din. Grabe. Latest model dito, pre. Takul ba kayo bisag sa barangay hall, naka-high heels? Ang akong asawa, pre? Dili, ang imong iro galing, pre. Oh, grabe kayo. Pero naglaway-laway, pre. Ang iro, pre? Ang imong asawa, pre. Pero iya ranong, pero gibilin ranong dito sa poste, gihikot. Ang iro, pre? Ang imong asawa, pre. Nagpa-register man to? Nagpa-register siya, pre? Nagpa-register, pre? Ang iro? Ang asawa. Ang asawa? Ang iro. Ang iro, pre, nagpa-register. Di, mga asawa, pre, nagpa-register man to para mapil na sa mas wedding. Congratulations, de, pre, ha? Ha? Siya. Kabalo ka, pre, may po na, pre, yung gibuhat, pre. Nga sa kadugay-dugay ninyo, pre, nga sige ramog lumlum de, sig lumlum, pre. At least, pre, naging mo'y bas-bas na karon, pre. At least, mas wedding mo, pre. Mga sakalibo na nga Paris, pre, ba? Apila. Ang problema lang ako, pre, ni mahal na raba. Ako rin tayo mo sponsor ta isip kagawad. Ako tanay mo sponsor anang litson. Ni mahal mo ng baboy na ron. Litson pang itawang baboy, pre. O, pre. nag-order na lang ko og noodles. Kaluto na na ito itong ilang ipang lubong, pre. Ayaw lang sa bala, pre. Walay litson siguro paitan. Pero mayo, pre, kaya ni-appeal yun mga na, pre. Kaya dapat nagibas-bas, pre. Ako naman gingnan si Kuan sa Bureau of Fire. Sige, na gamiton sila, pare. Kaya para pagbindita sa kinasal, bumbiro na gamiton. Giyato yung siya, pre? Giyato. Ignamito taka. Ni gawas lagi, hindi lalagay. Ang asawa, pre? Ang iro. Oh, ito, pre. Ano di, pre? Wadi ka kabalo? Ano ba, buot rin mabayhan, nag-adto dito. Siya ay mga adto dito. Sama taong ka, pre. Mas may magina, pre, nga na. Bas-bas. Oo, anong bas-bas. Magbulag. Pre, lahi magina mga babae, pre. Kaya mga babae, pre, gusto magina nila, pre. Kauli na mas balay karong ipakalo na ng kaldero. Ay, noon sa, pre. Noon sa, buot na. May gani kay gatugan ka, pre. Karon pag-uli na. Ayaw pag-anak, pre. Kay mo man ay dapat, pre, ang mga asawa, dili kasi sila maglumlum mo mga bana mo. Sige, glum. So may makuha na to ng bas dia. Kunya, pre, nanabiyan mo'y anak, pre. Tapos kung imong unang, pero hindi mo ka magpakasal ng asawa nga, lambion mo kayo to. Lami, grabe, pre, pula kay lips, pre. Ay. Akong asawa, pre? Dili, ang iro, pre. Nag-lipstick ang iro sa pang. Grabe. Tapos pas kay mukha ng dugpod, no? Akong iro, pre? Ay, mga asawa, pre. Grabe kay mukha ng dugpod ng mga asawa. Pero nagpalit mo tong mangga. Buro siguro to. Akong asawa, pre? Ang iro, nagmangga. Di, pre. Ayaw pa sa mga asawa. Pwede, pre. Pwede, pre. Sige, pre. Bilhin ka rin mo. Antor ko, pre. Kaya karoon lang yung paguli na sa balay, di ba? Baka tilaw gisa karon, pre. Nga no masoko. May gani, pre, kay kasaba. Salamat, pre. Pre. Salamat, pre. Pre. Oh, pre. Sagpao ko to, pre. Alang, maniud to na ta. Kanana dia. Ano sa ko makika? Lam ng naong ni mo nga. Mga kagwapa. Ano sa ko makika? Anong kaput-put magkakatuatos barangay? Di ba lang ingon ko nga, kasal.
Kisa may nagsulti ni mo nga nagpa-register ko. Ilano biya kay kunas barangay. Wala ka kabalo nga ako yung mudagan o kapitan dari sunod. Pandamay, ingon ko nga di magsabak. Nagsabak yun ang mga kinaha. Ikaw, bayana ka. Ano nagsabak mo ito nga giwitikan ako tututupay? Wala lang. Ay, dili, ang katong akong rehistro sa... Wala kay buhangon ka sa paong ko na Wapa! Sige, sumbong nito! Utuloy ka sabi, bang! Sawa ka nga, wak ka ulo sab. Nagparehistro ko, dili man to sa kasal. Sabi nito? Ayuda. Aw. Ayuda. Ayuda sa? Kang Clarix. Napa ba na karon? Huma naman? Napa? Amigo mi sa tigputos. Manapit. Dito ko nagpakuan ni Kong Clarix to. Bas hindi eh. Dito? Dito ko nagparista. Dili man to sa kasal sa mo. Kayo ka lang. Naibot ano na kung bagang noon. Taraw nga na yung mga restro na. Ikaw biya ka nga di magpakasal. Dili. Yang ano? Sabi sa kayo makabugat. Ano ka to? Kato akong pare. Ingon sa kasal mo na to. Wala na to kasal ko. Abi na to nilo gawin man to kasal. Ayuda to, ayuda. Ayuda nga. Ingon siya nga libre daw to nga kasal. Dili man to sa kasal akong ibutan. Lahi man to nga papel ang kasal. Ako gilista dito, ayuda. Huwag mo manggaling na imong plano nga magpakasal. May ba ako magbulag kang gilista dito sa mga libre lungon. In kaso mamatay ka na libre lungon. May dispenser, na tent. Napa rin na karon? Dili man to sa kasal. Kinsa nagata ka na, kinsa? Si Kong Clarix. Naday na. Nana. Ay, kabala ka giin. Ako ginang iprayog yung ka. Nahihapit na naman. Iprayog ka, animal ka. Dabi, ang sa pagulian ay mong ipo na tagak naman na. Kanina di ba? Balik di sa barangay. Si Kuya Joey sa Kilayan. Oh. Naningil na. Naningil na sa kasal? Naningil na sa atong utang. Pero nasa gihatag nga laing form. I-reconstruct na. Pwede na? I-reconstruct. Muna na ka na nindo sa co-op. Nanay promo. Kaya ang co-op pwede maistorya. Pwede i-reconstruct. At least makasabot sila sa membro. Nanay yun na. Di presa ba mga bangko, embargo diritso. Ay, tinodanay. Nganong ikaw gahapon na luspad lagi kapag kita sa OIC. OIC na ito? Nganong paspas lagi ka ni uli pag abot nilang Kuya Joey sa Kilayan. Di ka nalay ko, man to, maglugayat ka mo. Nangumusta sa simong batal. Napa na rin ito? Kuha tanang ng kag-kumiker para sa reconstruct. Insa nga, dagan makinan sa batal. Napanay ko nito. Dangon natin. Kaninood naman eh. True to life naman eh. Drama ramang gutuda. Drama naman eh. Kaninood naman eh. Lus pa siya si Lito kagapon na ulit. Nanang taga-OIC. Taga-OIC. Sige to, lato na ko to. Kadagan ay. Bisa kung sa kakaisog din, no? Kung na'y maningilay na sa utang, labi nagtaga-bangko, mawala magkipos ka eh. Hi, good morning dia sa US of SDS, California, kang Noble Derek Cero. Happy birthday, Noble Jipoy Tarepe. Happy birthday! Ikan kang Emilio Tomalas from Bohol. Ingon pa ni Roy Valdez. Sa basketball ra dapat mag-import ang Pinas kay mga short taog height, dili sa karne. Oy, okay po. Okay, si Roy Valdez. Okay ka. Okay ka. Gian Paulo Atirado. Mga kagahi, uy, lahi po niya. Wala lagi na-upload sa Spotify. Oy, tin Spotify, wala na i-upload. Oy, Pope, asa naman ka? Ibuok February, wala na ma-upload. Nara sa YouTube tanan. Mo ba? Hindi na si Pope dia. Nabisi tanan. Uy, ang niingon og oo nga pwede ta mag-import 13%. Yun sila nga, wa miel ang mga hog races dang amo diri nga makakaon may karne nga barato. Ana siguro ning 13%. Ingon dili 63. Natay igo dre. Suportahan lang. Suportahan lang na. Suportahan na to tong mga kuan. Mag-uuma. Natay igong karne. Kaya man na. 63%. Ang ningo nga depende kung nakabra ang importer, 23%. Nagyapoy kalo-kalo, no? Good morning, Ma'am Joy Martinez. It's cold icy snow here.
Ay, ina sana Baltimore. Hala, papa na na o igsuon. Kinsa? Angkol ni Ma'am Chikay, architect Zegfred Dumpa. Happy birthday! Daming nagbe-birthday. Good morning, Neil Kiblat Bonbon Monreal. Dexter la to sa iunsa din na to nganong kanang di ba alas 10 man dapat mahuman ng kanang mga restaurant o parang 9:30 ana. Yes. Mga alas 9 pa lang Napagawas naman og na ang gusto sila ipasira dayon, ha? Ana diha. Grabe po ni sila. Grabe na. Fayitan, good morning. Oy, Brad! Boss Fayitan. Nangayo karon og sample sa Biramax si Judes Albarazin. Ay sister, kaday lang kay naka-live pa ta sister ha. Sample? Nga, di ra ba nang ipik basta Good sample. morning, Janice. Sis Janice. Oo, naapadere. Kumusta naman si Brad? Manawag ko ni mo rin, sis. Kita din sa FB Live. Alright. Kanang mga yung sample na, di ra ba na mo salir basta Di sample? na mo salir. Basta sample. Lahira gito basta bayran. Correct. Ana. Lahira gito basta paliton. Lahira gito. Ana, mag-inunungay. Sumala sa akong palangga nga si Jeda Habla. Katong ingon ni coach nga AAA. Ana. Diha, ha? So, lingaw. Nalingaw. Dagang kaya. At least good vibes din nga itong. Uy, nabi ingon. Katumiti na to. Ito sa mga pulis. O kato sa mga negosyante. May na lang yun. Kanang art. O kanamo di Bernie. Kanamo buntag. Lingaw kaayo me. Kaysa kanang sigilag pangasaba. Kamo diya mga saba mo pero witik nga makapapukaw nga di masakitan pod ang katongon sa kay tao ra man pod na silang direktor, tao ra pod na silang mga hepe. Ana ra gud. Labi na to mga mayor. Ay, kung naamoy kinahanglan nga mga heavy equipment. Alam na. Amigo kita. Uy, labi na karong gikuan kanang mga basurahan ron. Mga garbage truck. Ay! Nata na. Sa gahi ni Biden ninyo ka na. Pwede nga mapalit. Mainit nga kabuntagon. Mary Hope Delphine Del Rosario. Good morning kayo. O sa tanan na mga suking tigpanubay. Mainit nga kabuntagon? Oo. Natay pampabugnaw. Naputa aircon rin. Naputa aircon rin. Matrix aircon system. Yes. Cool ba kayo? Si Josan Gonzaga, i-donate daw niya ang iyang bike para sa gusto nga kanang sa rider. Magkita-kita kita og mapuhon nga salamat. Kini ang inyong mga kauban sa kada buntag timan yang katawan nga dunigay nga baruganan. May tampo ka na buwan sa atong tiningban inyong sulungod sa karanginan, Art Bonhoc Jr. May buntag na sa akong airpass nga si Eugene Esparcia Sr. O ginumdumi nga ang bana nga gahi sa uban ni naging mulingi. Kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home.